Siyam ang nakalang sa TIPDAS din sa Central Visayas ug dulaan sa Nueve Centos ang natala nga kaso sa TIPDAS sa Central Visayas. Ano ang report? Ang siyam kabuwan nga masusugikan sa Dakbayan Sugbo ang labing uwahing nakala sa TIPDAS base sa record sa Department of Health. Miabot na usab og 898 ang natala nga kaso sa TIPDAS ug gikabalakaan nga mosaka pa. Nag-una gihapon ang Dakbayan sa Sugbo nga adunay labing daghang kaso sa TIPDAS, gisundan kini sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandawi City. Tanang deaths gikan sa Cebu, so that's 5 sa Cebu province, na atay isa sa Lapu-Lapu and then 3 sa Cebu City. Samtang gitug-an sa Health Department nga maabot na sa 35% ang ilang naabot sa target nga bakunahan. Gani inanay nang nabatyagan ang epekto sa vaccination program sanglit miubos na kuno ang gitakbuyan sa TIPDAS. Nagpadayon pa usab sila sa ilang kampanya pagpamakuna sa kabataan. Tinguhan nila nga malibkas ang outbreak sa TIPDAS sa pagtapos nining buwana. We encourage the guardians, let's be responsible. We need to protect our children. That is, if we protect our children, we also protect our family, and that is also protecting the entire community. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.